Batang Makata, Pastor, mangutana lang ko ba, Espiritu Santo, matawag ba nato o persona? Pakitubag lang, please. Salamat. Naabay text sa Bible nga atong mabasa, Pastor. Kay ingon manggod sila nga makonsider daw nga ang Espiritu Santo nga persona kay naaman siya feelings. Gusto lang ko katinawan. Okay? Daghang salamat na Igsoon. Ang nakapahimo sa usa ka tawo nga persona Igsoon, dili tungod kay aduna siya unod o aduna bukog. Kay kung ang pagka-persona aduna may unod o aduna bukog, persona di ang baka, persona di ang kabaw, persona di ang iring, ero. Kaya naman siya unod o bukog. So dili usa ka punto nga ang nakapapersona mo ang unod o bukog. Kung dili ang nakapapersona Igsoon, gawas anang nay unod o bukog, tungod kay aduna siya libre nga kabubuton. Aduna siya judgment, aduna siya reasoning, aduna siya gitawag natong decision. Latog nga pagkakonsulti, tama na imong gingon nga adunay feelings. Adunay feelings nga masakitan. Ang lamisa, dili na siya masakitan. Ang bangko, dili na siya masakitan. Anything, dili masakitan nga mga things, no? Dili, butang na gina siya. Pero ang persona masakitan. Na ang question mo ni, ang Holy Spirit, masakitan ba siya? Okay? Naa ba siya feelings? Atong tanawon, Efeso Kapitulo 4, versikulo 30. Sa mao nga versikulo nga ato nga bagabasahon karon. Okay? Efeso Kapitulo 4, versikulo 30. Okay. Mao ni nakasulat sa balaan nga kasulatan. Okay, matong pa niya. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios. Ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Pag-ingo nga ayaw ninyo sakita igsuon, meaning to si aduna siya feelings. Okay? Unya, naa siya libre nga kagabubuton. Maka-istorya siya, mapasipalahan siya. Now, kung ang usa ka butang mapasipalahan, gabaan, baka ka nang gitawag nila gaba, o wala man sa Biblia ang word nga gaba, pero ang but pasawat makasala, baka kung imong mapasipalahan ang usa ka butang, kahoy, putaw, dili ka kapasipala sa kahoy, dili ka kapasipala sa putaw. Apan makapasipala ka sa mga tao adunay feelings. Ang question karon mga pinangga, mapasipalahan ba nato ang balaang espiritu? Kaya kung mapasipalahan natong balaang espiritu, usa gid siya ka persona. Ngayon, pareha sa Dios, mapasipalahan man nimo ang Dios. No, meaning to say, usa gid ka persona ang gitawag nato og Dios, no? So imong makaplagan nga diin kini nga mga puntuha na kana bitong gihingon bitaw di igsuon nga mas maayo pa nga makasala ka sa anak sa Dios. Okay? Kaysa makasala ka sa balaan nga espiritu. Kay nga naman igsuon, mapasaylo pa ang sala sa anak, pero ang sala sa espiritu dili gayud unsa mapasaylo kung imo mangyun sundan ang balaan nga kasulatan. Okay? So, sunod, imo siyang makaplagan nga kini nga Espiritu Santo makatugkad sa lalom nga mga butang nga naa sa Dios, no? Ato kuno tanawon ang unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 10, no? Mao ni ang gipahayag sa balaang kasulatan. Unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 10. Atong tanawon og atong basahon. Mato pa niya dire. Okay? Atong tanawon. Yes, kini gipadayag sa Dios kanato, pinaagi sa Espiritu. Kay ang Espiritu nagatugkad man sa tanang mga butang, lakip sa mga kahiladman sa Dios. Unsa? Gatugkad sa butang. Apil ang Dios iyang matugkad. Kinsa may tao nga makatugkad dili, not even the angels. Dili makatugkad. So ang makatugkad kato lamang Dios usab. Munya matupad niya ni kay kinsa bang pagkatawhana ang nasayod sa mga huna-huna sa tao gawas sa espiritu nga anaan nining tawhana. Maingon man usab walay bisan kinsa nga makasabot sa huna-huna sa Dios gawas sa espiritu sa Dios. Walay makasabot sa Dios gawas sa espiritu sa Dios. So kanang word nga makasabot, meaning to say, aduna kay power, aduna kay rational being ka, no? Maka-analyze ka, maka-decide ka,
Mao ni ang gipaingon, gipasabot sa balaang kasulatan. Ugawas niya na igsuon kung imo tan-awon ang Roma kapitulo 8 bersikulo 28 adunay gipahayag ang balaang kasulatan dinhi. Roma 8 bersikulo 28. Kita nasayod, no? Imo makita dinhi. Sugod ta dinhi sa 27. Og siya nga mao ang nagasusi sa mga kasing-kasing sa mga tao. Nasayod kung unsa ang unahuna sa Espiritu. Kay ang Espiritu magapangamuyo man uyon sa kabubuton sa Dios alang sa mga balaan. Unsa? Ang Espiritu mangamuyo. Meaning to say, naa siya'y kagalingon o libre nga kabubuton. Nahibalo siya og unsay angay niya nga pagabuhaton. Kaya 28, kita nasayon nga diha sa matag usa ka butang ang Dios nagabuhat og maayo uban kanila nga mga mahigugma kaniya og ang tinawag sumala sa iyang katuyuan. Kay sila nga mga giila ni iyang daan gikabutan usab niyang daan may sama sila sa dagway sa iyang anak aron kini mahimong maoy panganay. So imo makita igsuon, mismo ang balaan nga kasulatan nagisgot mahitungod sa Espiritu Santo. Okay? Mga muyo. Meaning to say, muhangyo. So imo makita nga naay gitawag og libre nga kabubuton. Adunay decision, adunay gitawag judgment ang balaang espiritu. Gani, mismo pa ang balaang kasulatan nagisgot nga ang balaang espiritu usa-usab ni ka Dios. Sa Buhat Kapitulo 5, sa versikulo 3, 4 ug 5, adunay gipahayag ang balaang kasulatan diri. Matod pa niya. Apan si Pedro miingon kaniya, Ananias, naun sa bang giyawaan man pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing, aron imong bakakan ang Espiritu Santo. So, meaning to say, kining mga tawhana, nagsaad sa Dios, unya wala nila tumana, gabakak sa Espiritu Santo. O kung tiwason mo ang balaang kasulatan sa pagbasa, nag-ingon dinhi ang 4. So wala pa kini ikabaligya, dili ba kini mo imo mang kaugalingon og gikabaligya na kini, dili ba imo mang pagbuot kung unsay imong buhaton sa halin niini. Na unsa bagayod nga imo mang gilaraw kining buhata sa sulod sa imong kasing-kasing. Ang imong gibakakan, dili tao, kundi ang Dios.